Naminyo ko 1980. Nila pa gitawag nga whirlwind romance. For 2 months lang, no, nagpakasal mi sa ako ang husband. Pagkasal na mo, anong pagkabuntag, pagka-udto, nanadayo'y babayi. Kani nga na diha sa amuha. Pero wala rato sa ko kay abi na ako iyahalan tong relatives. Pero mauna dito siya ang usa sa iyaha mga kana nahimo mga flings, nahimo niya nga mga uyab. Nang-abot sa point nga pagpanganak nako, mas may grabe og mas misamot ang amo ang kagubot sa amo relasyon. Gikan sa pagkasal namo hangtod nga akong anak nag-edad og 17 years old. For 17 years, grabe ang mga kasakit, ang mga kahiubos, ang kasuko, ang pagdumot, ang kalagot, tanan nga ako ang gibati. Nikan kay ako. Ang bana at that time, wala ko'y kalibutan nga. Patulugon ra ko niya. Niya, makalit na siya og kawala. Pagkamata na ako na lang day isa. Wala siya pagtagad, wala siya pag-atiman at nga time diha sa ako ang kinabuhi. Most of the time niya dito sa iya mga friends. Most of his time naa dito sa gawas. Dili na ko ba madawat sa ako ang sulod nga ako mga anak gagmay pa nga halos ako ra tanan. Nagtubo sila ba nga kanang kulang sa atensyon diha sa papa. Nagtubo sila nga wala sila naka-experience o pagtagad diha silang papa. Ang kasakit dili ma-imagine. Di ko kaginhawa, mo ko gituo kanunay din. Wala jud ko'y tinuod nga peace o tinuod nga joy. Pag inilugay mi sa cellphone, daghan kaayong mga tawag ba sa babayi, mga barkada, maghilak ang adlaw kung wala mi gubot nga mahitabo, mag-iluganay mi mga pusil. Pag-iluganay mi ka na mga hunting. Gumbikan sa panagbugno namo. Manglabay ko og mga butang, then siya pod. Manglabay pod siya. Magdinapatay mi, magbungol mi, dili lang kay isa ka semana, duha ka semana. Masigin ako pamalikas, masigin ako panunglo, magsigin ako og kanang pamuyboy. Wala gyud tinuod nga gugma, wala gyud tinuod nga pagbinatiay, pagminahalay ba. Diya sa matagusa, wala gyud na sentro si Jesus sa sulod sa mga kasing-kasing. It was my office mate nga nag-introduce na ako, nagpailan ako about sa Ginoo. Si Tata Anito, kauban ako sa station. Iya kong giingnan nga, naabiya mi encounter. Appeal sa amo ang encounter. Sa ko nahuna, ako, encounter ko, dili naman ko angay mo encounter. Akong bana mo'y angay nga mo encounter. Kay ako, wala man ko'y sala. Ako may gibinuangan, ako may giluiban. Siya dapat ang ma-encounter aron mausab na siya, mabuutan na siya. Sa diha nga naka-encounter una akong bana, wala ra ko nagpasabot ba nga na ako'y kalipay sa ako ang sulod. Hangtod nga nakita nako nga nausab siya, naundang ang iyang kasigi ug laag, naundang ang iyang sige ug kanang pangabit. Hangtod nga naka-encounter jud ko. That was also 2007. Ang Ginoo is sabihan do na bitaw kay abli nga kasing-kasing. Gusto na ka og change diha sa mga kinabuhi. Tinuod kaayo nga hatagan ka og vision ay ni Lord. Tinuod kayo nga makikistoryad siya sa imuha. Tinuod kayo nga masinati ginimo ang iyang presensya. Kanang pinakanindot to nga experience sukad-sukad nga wala pa nako na nasinati sa akong kinabuhi. It's been 13 years nga ako ang kasing-kasing since nga na-encounter nako siya. Grabing kausaban nga gihatag ni Lord, gitangtang, giwala ang mga pagdumot, giwala ang mga kabugaton, giwala ang mga kasakit, giwala niya ang mga kalagot. Tanan nga mga negatibo nga mga emotions nga gibutang sa yawa sa imuhang kasing-kasing,
gikuha do tanan diha sa Ginoo ug ilisan ko og kasing-kasing nga bag-o, kasing-kasing nga liwat niya, kasing-kasing nga puno sa gugma, abundansya sa gugma, kasing-kasing nga naa ang kalinaw, kasing-kasing nga naa ang kahuyo, kasing-kasing nga dili tig-a. Wala sa kayahay sa kalibutan ang tinuod nga katagbawan kundili sa Dios lamang. Ipabarog ko sa Dios nga mahimong leader. Diin nag-build up ko sa ako ang 12. Nagsalgop ko o nagpasakop ko sa akong mentor, sa akong network pastor na si Roxanne Visitacion, din usa ko sa iyang Prime 12. Padayong nag-winning soul, I never miss a day without having devotional and reading my Bible since na-encounter na ko ang Ginoo. Akong pamilya, nahimo nga nagka-close me, na-experience ginamo ang tinuod nga joy. Ako ang mga anak is tubo pud sila nga dunay kahadlok labaw sa tanan, dunay relasyon diha sa Ginoo. Nagpagamit diha sa Ginoo. Si Kathleen akong eldest, na siya sa Talentsville. Si Kent ang youngest, duha raman sila, na siya sa worship team. Si Gary, ako ang bana, salamat kayo sa Ginoo nga giuswag gid siya. Kung unsa kamaot ang iyang kinabuhi kaniadto, grabing pag-usab pud sa Ginoo, grabing pagpamuhat pud sa Ginoo siyang kinabuhi nga giusab gid siya inside and out. Ako si Gemma Oberes, nagpuyo sa San Jose District, Pagadian City. Giayo sa Dios ang akong kasing-kasing ug iyang gipasig-uli ang akong pamilya. Ug kini nga gahom magdala usab og kausaban diha sa imong kinabuhi.